Balaod nun, giduso karon sa Kamara aron mapabalik ang naandan nga school calendar nga magsugod ang klase sa buwan sa Hunyo. Unsay reaksyon sa mga stakeholders sa maong plano? Ani ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may managlahi ang nahimong reaksyon sa ato mga napangutana kabahin nining suhestyon og balaod nun nga giduso nga mobalik na sa June ang pagsugod sa school year paingon sa Marso, inay sa naandan karon nga Agosto o Setyembre magsugod. Pahumanay na ang buwan sa Hunyo apan nagpadayon pa ang school year sa mga public schools dinhi sa nasod. Sa official calendar, matapos ang klase human sa unang semana sa Hulyo. Ang school calendar na bag-o sukad nagkapandemya dihang nauswag ang class opening. Kagahapon ang Makabayan Block miduso og balaod nun sa Kamara nga kun mapasar magpahibalik sa naandan nga school year. Alang kini sa school year 2024-2025 kundiin mag-opening sa Hunyo ug matapos sa Marso, inay nga karon magsugod Agosto o Setyembre. Sa pagpakikinabi namo sa mga estudyante ug mga ginikanan, uyon sila sa maong tinguha. If ibalik na ang kanang regular na June ang kuan, that would require kuan preparation since pag new normal na shift na magyud ang education system sa mga students. Diba, most especially if June kay mahuman ang klase kay mga April or March, mga inana ra ba kay init na kayo ang panahon, so kanang na yung mga kuan pa nga makapahuway or maka-vacation ang mga students. April, May, muna na siya summer. Kaya sa April ug May nag-eskwela ang mga Eskwela ang mga bata. Init kayo, tinuod sir. Init kayo kay summer man na. Mas ganahan ko ano man, di ka anad ka kay murag karon man gud nga mga bulan na dapat start og klase. April o May dapat igpalahuway naman jud tana sir. Apan pasabot sa DepEd Regional Director, daghan pag-agian kung mamahimo kini nga balaod. Kung mag-shift sa calendar nga ibalik sa Hunyo ang opening sa klase, dili makabakasyon o break ang mga magtutudlo. Debatable issue, no, kay need of thorough deliberations. Kay mo na ang mga atong i-consider ang mga provisions sa balaod like ang number of school days, and aside from that ang katungod pod sa teachers nga naa sila vacation, no? So unsa may buhaton para ana. Ang ayang iamindar sabkuno ang nahaunang balaod kabahin sa minimum number of school days kundi hayan makuhaan ang umaabot nga school year. The number of school days shall be not less than 200 and not more than 220. So kung i-amend ni siguro na siya, pwede ma-shorten ang ang number of school days. Gipasabot hinon ni Director Jimenez may nga kung unsa may madesisyonan ug unsa may mapasar sa balaod nun tinguha nining pagbabag-o sa school year, andam silang mo-adjust ug mo-implementar sab niini sa Department of Education. May Daghang salamat, Nico Sereno.